Muna nakita na to ang kining usa ka bus nga nahulog, tanaw. Muna siya. Nahulog siya alas 7 kaganina sa buntag. 20 ka buok nga mga pasahero ang gipandala sa ospital. Ang uban medyo okay pa, ang uban critical, ang uban samaran sa ulo, samaran sa kamot, tuhod. Pero walay na balita nga na namatay. So mo ni siya diri ang situation sa kabas nga nahulog. Diri dapit sa diversion road lapasan ning atong syudad. Diversion road. Muna siya. Diversion road lapasan area. Diri dapit sa area. Sa kabas nga nahulog. So muna siya may gala. Yatab, nang kablumang ka. Pili man ako ano sa mga pulis ang mga balita-balanan pag-iwan sa Northern Mindanao Medical Center sa General Hospital. Bula lang. Talaga pa sila dali mag-sige na sulat din sila kung Chocolate. Dala lang sila chocolate. nga baskaron na makuha na din siya hindi ko asa kini siya na tagap kaya na para dili pa sa kini makahatag ng alarma sa mga tawhan kaya makita dali mag-sige naglatawlan sa mga tawo dali karon na balaka sila kung saan din pag kuha tungod gid ako na magiging kini nga bas. So may na lang kaya naging mga pulis dali nga mao pud maoptimal hindi nga mao nga baskaron para makuha dili maalis na dili